Hello mga higala, welcome to my vlog. Nami karon sa Tuna Republic. Nami sa ang Tuna Republic. Yan, nami kauban sa ako ang mga angel, akong anak o ang young friend. So, there ka. Ano ilang mga susuan? Hello? Sorry. So, tuara ang duha. So, nami karon sa Tuna Republic. Pansit. Ay, wala. Di lagi makita ang pansit. Okay, thank you. Natay pansit. Sisig. Sisig. Ay, init ka ayo ang sisig. Sisig. Nala. Ay, hila. Nala ang sisig. Ang damo. Mo ni sisig sa Tuna Republic o kani Bicol Express Tuna Republic gihapon niya tinula agay. Applique ma, please. Para mo nga ako ano. Kainit sa ato ang kuan. Tinula. So tinula nga tuna. So tanan diri kay tuna. Tanan diri tuna. Tuna Republic man ta. No? So sige mga una ta. Mga una ta ha. Ako sang kuanan akong mga anak ha. Ari dali. Sarap ba yung anak? Tangan ko anay. Matagi lang. Tangan na okay na kayo mga dako. Oo, ganun. Thank you. Puro dako na niya. Si Sheila kung noon, mo. Ato yung tanglad kita. Oo, tanglad din. Init kayo doy. Gatang na naman. So, nara. Okay, butang ha? Sige, butang. Ay, napamaliraghan din ko. Karing baga akong banahan. Sorry, wala na ka nakita. Ayan. Sikat niya sa mukita makita. May noon. Ari ba? Tangan ka mo ba? Ari ba? Okay. Yan ari magbutang sa magbutang sa tissue. Wala ko na nakagamit. Sige. Mga untan ninyo. Aso-aso pa among tinula. Hindi dyan. Ayan. Uy, asa. Ya kuyog in taon among Jasmine kalong. Uy, kay nas ilaw mo. Isa kang po sa plastic dito. Ako? Dili. So, tanang sudan diri no kay tuna. Ang kuan day tuna pinapansit din no? Pansit nga tuna ang kuan subak. Kani ito na po siya. Tuna. Nami, pero halang sa nami. Magkakaon daw sa di kaya lang. Wala si tita. Wala na mix ang paano. Sisig. Unsay wala na may. Ay, good. Ay, init kayo.
Thank you, Dad. Kita ito na sisig. Oh. Oh. Jasmine ito na sisig. Luwi kay Ikaw na siya. Luwi kay among Jasmine. Ah, So, tanan diri kay tuna gyud. Natay lang ni Bong, dito yung isda. Pinirito. Kuan sa tanan akong master. Butang sa nato. Sago sa nato tinuwa. Jasmine. Isda na lang jud ni kada adlaw dai. Nabi ako yung salmon. Si Mama po, kay isda po siya ganahan. Kay grabe presko bitaw sa Dila. Roro. Walang mga dinakop ba? Ako ba dito sa Bohol? Doon lang Bohol ra. Ako ba? Mo na nga kuan. Pwede mo yung sakay diha na Bohol. Namaliga din sal. Hindi mo na nag-salmon lain. Tambok ba ila? Tambok lain sa. Basi ko lang sa Or, panahon. ang bisag ulo sa salmon kay gituwan na magabi ilom ito yun. Hindi Gabi ko na. ganag isda. Sige. Ang ganahan isda kay bangus sa o kana sa. Tamis siya o. Unod. Sabi siya ba ma? Bata. Sabi siya. Dahil sa siya lami sa tuna. Sabi ang gano'n salmon kay sa tuna. No? Dili lang kayo. Lamig may lahagod kay kanang ilang gisisig ang tuna, ilang gisisig ang tuna, ilang gi Tagaan nila og lain. kanang lain nga putahe ba ba tuna ra gyud ako. Lami kay ang salmon kay tuhod nila. Ay, lasig lain ko. Lami, duwa na mo tayo. Katong Nakatry mo nakatry ko ikaw? salmon pero dili kay fresh. Nakatry ko kaon ka na kami sa pepper line. Di ba, unya pa man na siya maluto if di mo pang iana-ana. Kasi totoo na ka, kaya wala siya maluto dito. So, lang silang ko. Ito yung mas galing. Labasira na ba? Ito yung mas galing. Labasira na. Salmon yan. Ako, di ka. Di ka man. Ako gato. Na matuglay niya. Itong gikuan, i-post na ko sa FB. Ay, gano'n, ni palit. Matanaw mama if ganahan siya, inana. Bulo man siya unuday, walay buko. Gawas ko atong palit sa ulo. Naman sa ini-order na ko ulo. Dagan sa siya una ulo mo pinapang na ba? Pero dako lang pinapang. Mahal mo na. Alam mo niya ba? Yeah, mag-video ko kung sa ulo sa salmon kay. Kanang Pito lang. Naku, wala I-grill ang ulo sa salmon na. wala jud Ikaw, ko anak ito may Oh yes, anay grill. Grill gyud gipili ni Carla kay mag-grill daw siya dito. Ano ko ito, alime para namin raso mo tambay lang. Huy, nya gikuanan bit ato day no. Lahi ba iyang nihatag din. Unsa din Mo tayo ito yung na offer. Nang grill daw ba? Ato na lang isa. Hindi, lagay sa kilid. Diyan na dahagal niya. No, katong ang ilaw yung i-recommend kato ba? Unsa man? Masambler. Tumbler, tripod, Hello eh. isod na gunya din. Grill tayo ba? Yung demi. Ay, grill man amo siya. Ah, grill day. Yung Try na. Kaya siya kay gutom na. unsa man, ano ka ta? Tinuwa. Napay tuna oh. Ay, napay tuna, napay sisig. Kaso Wala guys, sisig.
tuna Bicol Express o Mama, nangaan may samgyup no. Gabi, hapon. Gabi na lagi kami ko mga 10 plates girl sa beefy and girl. Hindi no? Pagbalik ko. Una pa Ito ikaw mga tulo. Hindi Yan, ako makabugat. kay mga 16 ali. Mango si Carla. Pag mga ako naman to, usay naman muna siya ni Carla. Ay, ang last two kay ilahan naman itong Erika. Sabi lang Erika. sige video biya ko ha. Bamboo rice. Wala rice. Ulay rice, ano sa inyo nga ani eh? Ano? Gamihan ako niya. Pila man? Ano? Tag 5? 399. 399. Bala to ito. Beef Beef na siya. Abis ka gan? Na yung bag. Pero ang bit, mahal ba yan? Beef piece man, pero ganahan ko Muna beef siya. good kaysa sa... Mabalot ko kaya. That's it? Sige, Scarla lang. Mas ganahan ko. Oh, bili ko. Okay na. Kasi ako nakanan, buti halanga lagi ko eh. Ay, pagkaw sili. Sige, tari na lang ako ah. Kaluin tao. Talaga, oy. Sitaw siya kung mahal. Nirahan. Jasmine. Jasmine, Jasmine. Tara, oh. Wala, punta na. Matagtikuan niya. Yes, pakunit na ko. Mga din ka nang okay atong pamatay gabi no dili kayo kasi muga. Ay, Wala rice. walay rice. Di man bugat ang ano dali. Beef. Anipis mo sa good shop. Pero okay na po ate. Dili bugat ang beef. Ang baboy mo yun. Ganahan ko dito. Wala ko no? Ano ko din lang naman. Nandito na kayo pa ng pamilya sa lang. Kasi nag-recommend ninyo dito. Wait. Ano gusto yun? Wala sana, wala kitang hana. Duty. Dili pa commercialized kay ba? Kung sana. Ano ang bigat ang legit na Panoria. Mga samgyup sa dito. anong walay tempra. Malagay. Ano naman siya? Kaya sa kaya ba? Katoy lang original dito sa pinlago. Mahal ko sila kay aging naman dito ng Ah. Nakaluwi ani uy, ang yung kuan dito pa rin matumban. Guys, pag mga kuan mo ma. Luwi kay nag-abang dito sa ubos. Kanila. Minsan ko sa mga business. Pero naman ko sa mga bigay. Diyan na oh. ano ba? Kaya ang slice ko laki. Diyan na oh. No? First time ko ani, kani akong sa Tuna jud ta na no. nasa isa ni tita sa Bohol, di ba kanito na public nasa ito na terminal dito. Same ramang guro gyapon nagtagiya. Dili daw, Alahe. ikaw una kaya ang tagiya daw sa tuna terminal kaya na dyan sa Ang kaning ito na public taga Bohol. Pero dagang gigtaw kasi bas napadungan na lang siya daghan so sige na isod na park Sa buhot. Ma 14 naman. Ha? 14. Pausa pa. Iposa. So dinhi na lang ko to mga higala. Again. Coke na lang nahabilin. Sinaw na tanan. Pansit sinaw na po. Bye!